Maduli Uy, Mother's Day, Nay! Mother's Day. Ay, sa kong tatay, yung binakakag-Mother's Day tayo. Tatay, nag-sound therapy, guys. Tatay, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day ko, no? Bayot na. Nasa naman yung pandang, ang lawas naman. Dira pansit Darian. Pansit kang kapansit. Pansit kan. Ano ko pagrita ko Happy Mother's Day Mama Ika? Ha? Pagrita ko sa Mama Happy Mother's Day Mama Ika. Great lang. Di ko Mama Ika. There, sa video. Happy Mother's Day, Nay. Ano yung Mama Happy Ika? Mother's Day, puro pansit. Oh, white cake. Puro pansit. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day po. Ulit, wag ka kasi yung mga day. Happy Mother's Day Ma. Okay. Binsog tendor. Kasabot, guys. Ay, guys. Minuto dito, guys. Yan na ko family house. Sabing inita. Tilawan na itong pansit. Wala gini mo sa timidad Mama Ika. Na, pasibo. Niulis diyang kuko. Lumiyaw ka. Kung ang tanawag ma, mag-ilit yun. Awag ma, di, Martes. Kasakay, dahamang tao. O, lagi. Wala. Tinguli ra ba na? Tinguli. Di muli. Parat-parat pansit. Oh, traktor man dahil. Di muli. Di muli man. Muli na yung pinatrabaho. Hanggang kita mo labit. At yung blessing. Ang kusina. Ang taal. Ano may ba din pagpansita? Insa may nisubuan ay. This ali mo. Uliin dya. Di siguro kada ang tuloy. Doog na puta nila na. O dara yan na kanang gamit tara mag-service phone kaya hindi mapanas. Indara kumukas. Palit ko Mama Ika. Okay, pag man gusto pa mo. Ang inanay sila sa briday. Preto ko sila sa briday dahil. Mandara gisikan sa pagkaon na. Misa ka nang banal. Nadari man ang Mama gabi Mama Ika. Nagdugan mi gabi yung Mama. Dari mo ang Mama gabi. Nagdugan mi Mama Ika. O kaya yung nahatag ni mo ng 1,000 na di ay. Kaya pihap ko na may sobrang 1,000 mga dito. Kaya wate naman to dyan. Ang haba dyan gikuha 1,000. Ang ibalik sa bag. Mura mag-ilibin. Pilo naman na ni mo dapat daw. Masuk kay gihapon ni mo. Dapat mo magigipilo naman kanina jis na na ito. Malaga. Da izin mo ba bakit kung jili ka pa na. Ya pasok mo tao kay naman biyahe ko man. Di Buwang to dito sa bag. Mama Ika, wak man ko nagparabon sa Mama Ika. Hi guys. Direksyon na ugma. Kedua pemakontong na to, dapat to. Kayo butar. Apa to? Ako mabutar alas 5 Na nagahang atang yung line na yung mga kunang dito na mo. Nagaho kay kon kuwa ay kuwan si Naman na may mapapitatak-tatak. iba ka tong imong present number. Lagi na lagi. O na depod. Oh. Pangatag na daan. Amazon. Pangatag na daan na. Pasada gani number ko na ron. Nas likod Si naron ang mga sa ato na gabi. Ano mga muti sa mi kay wa mi panhapon. Wa na mi bugas. Hi guys, mi bugas man ning mo sa mi kamuti kay among lunawon. Basta pakali nagbunta ka gubilin. Pagan sa ka lang, maligya pagka manang. Mali utan sa lina. Tagay na tugutan og mate. Tagai. Ay tagay palitin dito. Tayo bagay mga ta.
Ay, lubang nay. Kari lagi. Ah, nabi. Basta makakita ko dito. Ako rabi. Nanay guys. Niwang man kanay bang anong say problema naman ay. Tiguan na. Tiguan na. Pero nanay katay. Katay bitaw na wala may unod. Ah, lagi. Iluan mo na. Ana lagi unod. Karito. Nagkaman di ay. Di ganahan ko mga muti ada to kay dato ang agi sa una kay day. Lagi lang law sa tubo. At ubo ka kay init. Dala ubo sir ka mo na tandog sa kanto tung di. Asa? Dili. As Sa dalawa. kaning tunga. Kaya mga muti ta kay basi makakita tag mag. Sa. Ata matumba na ang cellphone ba't kulatahan ka ron. Kapandaha ka. Anda. Hindi ka magulit yung mga muti. Mga muti. Wala naman may mga muti. Di Julie. Unod kayo na. Orang initak ado. May managpo si unod. Jara guys. Malago managko. Usa kay mga muti ko. Ah. Pero ang litak man kanay. Kita masih tag unod kadugag. Kato nakakita iko sinagi Dito dagko lagi to. Tagbukat din nga naalaman ng katay lili aba ni punggay. Alagi. Ana akay. Kanang nay napikot naman pug. Ang litak sa pagko na litak na ni gituro. Masigman ni. Ito pa ni. Kato ang labang na ganahan mo karatong kahoy. Kita ang suratong disnagi. Nagdarag ka talaga. Ano? Ha? Ha? Dudu jaga pun tadi. Ha? Aman. Batang. Dito dia di depan itu. Pero cute ang mga unod guys, cute. Kuha na ni, kanang may tingnan na ni, kanang may kuha ni, baka nang may pugad na ni, no? Na may unod na yun, ha? Harga di unod. Nga na lagi nga nang bugon ni. Ha? Nanay, hmm? Nay, kamote na ni nga lami yun. Lamig klase ba? Magkuhan tanay, maglunaw tanay. Aron? At kung mga napukalunaw, kakaulunaw lagi hindi nagugulunaw. Hindi ka na mo tingin yan ang hanaga. Mata ko siya po naglunaw. Iba na lang pagbenta ka na, dinitak mako. Nakasikrima ko, ala, dalagi na eh. Kalingaw. Ay, laway ko. Nanglitak, nalagi na, nalagi. Ito ba, nagangdag may tambunan na. Ano na, matambunin din guys na hagi na. Tangkag may ba? Pag nasa nang ang vlog kay tugtog ron yung barok. Hala guys, silutak! Nakalaku! Alo! Nanay. Kutuwa di ata naman guys. Nakagunod na ito. Maduli Ay, nakakuha namin kamuti. Yan pa sa ang likod singat. Dako na ilang bahay. Halik siya ang gulgul sa iro oh. Di panda. Mingga panda ka. Di ako nang tapang lipsit ay itundod. Na guys.
Aha. Hmm? Bakit yung dami ang food? Apa yang dito sa Isa. Ada daghan ya. ang bulat? Ang dadaghan. Uy, tamak-tamak na kita nung duro na na. Kanin turok na. Hmm? Tadi mo yung 100 na. Ay! Ito kamu jalan ka? Para. Bisa dari ring. Nagam kamuti guys. Daghan na ah. Yara guys, Yara guys, kamuti nung nanay na guys. Sagong-sagong. Hehe. Nanawon ang marumis liksi. Secret na siya. Yara guys, magpakpak na ni kamuti. Dilo na meron. Pakpak pinanay kamuti kay maglunaw mi. Siyempre ba mo? Kasi na kailag nilunaw. Love you, ma. Yung mga bata yan, ang ginawa, mga bata, ano na, pangamunsaga. Daday, daday. Ganun. Kisa tole, tato bang day? Hawi na cellphone no. Nagkakalag siya ko, day. Oh, ang gigasag siya. Kuy ni pansit dana day. Pansit. Ewan tayo mong gasa, te. Ha? Tayo mong gasa. Pansit, pugpan. Baka kumuli ka na. Muli ka. Balik ka po ko kay... Bata, bata, di ba? Wait. Ngitit pa lagi dana. Ikatay, balik sa ka. Tiri. Sige na. Ah, tiri day. Tamang tiri na rin, tamang kuraming nga ba? Aw. Memang kurang ini dari jam saya nak. Na sige na, babay na day. Ata, dali na. Babay ko na day, babay ko na. Mababay, ma. Nabali. Ano day, babay na. Mababay, ma. Bye. Ano po natin day? Mababay, ma. Babay ko no. Sige na. Ikaw rin pindot, kay nagkuhan ko. Kaso, nakampo ka? Nakampo ka makagasa kay Mario? Pakampo ha? Samay ka? Pakampo. Butang naman sir. Oh, istimon kayo. Ano? Roy, Pansit tayo mang suwaris yan? Taas din nila ni 5. Sabang 4 ang kumuti. Pansit, gamit ang service pun kami mo. Panis. Butangin ang imong prato kuan. Hindi. May sabaw sa tayo na eh. Naisa buktasan ha. Hindi ay sabaw. Bukad ko umiyak, uy. Alay! Ano? No. Hindi mo yung kuan. Ha? Di ako lang. Yan, ha? Apa? Parang pa naman. Magawa, Marida. Hindi, naidinas ka ng kamay. Igahim din. Sakit na ng ipon. Baka. Amay sa plato. Tanay lang ang bildo. Unod na ang kusnit. Ang mga dibukog ba. Hala, nangamay kang panihapon. Hi guys, ang gamit ko na po ni Lunaw. Handa po sana day. Napo na, Roy! Pasilisihan guys, ako kita sa video. Pati sa ilang suha.
Grabe, nami ang panyapong nanay kay nilunaw, hanggang kinamuti. Yeah guys. Yan ang kapatiwan ang nilunaw. Yan, lunaw, panta. Nilunaw. Kasi nakaida din yung lunaw. Nami ni buwad. Kaguan. Silang ba yan? Sa tayo, boy, dani kayo sa tayo na kumang dato. Kung ito tayo kayo. Kagin lang sa tayo na. Tatay mo kagin lang kayo dato. Kita na lang. Kita na lang. Kau mong suwa ka ng pansit lang. Bago ko sa mga bago ko tsara. Dapat mag-au ka, dumamay ka. Naman. Kamaramay nito, gabihin na ika. Kay? Ano gawin naman kayo ito? Hindi nga ako sa papa maika. Na, alam mo na yung kapanga. Pagkain yan. Patay. Pero nga, Ayun mo din. Ano? Na nabasag ang pajama nung unay. yes dito. Bilis mo taon. So, karalit na rin amang panyapong nanay. Ang nami guys. Nanay. Nami lang. Tama sa sabok eh. Tanto sa baw. Ang kuwang nyo ng tiwa. Tatay, dang nami sa tegsa kay dinato sa kay baktar ni. Si Antarset. Ini ako na tayo sa pansit talaga na. Pansit yung iso ako buwan. Seriana po. Di ba Pansit yung may mga dyan. Sara. Ha? Di ba yung mga ay sa nga na? Ang sabi niya ni? Tinutuwa na, tinutuwa Ati ang mga kamuti. tuwang kamuti. Tinutuwa, berarti na ito. Gak may kami tinutuwa. Tinutuwa, Ang yapon saging ko, ko na kamuti. buntot. Tinutuwa gyapon. Tinutuwa ba yung kamuti? Kumit kami? Nagduwa ako sa cellphone sa di pa kung kaon na. Uy, pagkaon mo na. Ano na kaday? Mami ano ya? Tamis ka sa kuya sukal no? Kung kaon kamuti mamaika. Anong gagaliwat ka sa tayo? Kita din ang vlog ni Bingbing mamaika. Hmm. Kamay ka na tao mamaika. Hindi po Gay. kayo Mother's Day po ni nana kay na may duha na may gilaga. Alaga as email si Erika. Mama na yung hiri ka doon. Ano ba? Pansitan mo dilaw ka? Ikaw. Unod na eh. Unod na tayo bakan eh. Inuwag-tuwang kamuti. Ay, hamang panihapong nanay. Tarami guys. Anay. Tarami no? Saan ko yung bunda? Ano yung ipita na eh? Bukanan. Tay. Wala mo. Dahil ka ba nini ka? Ano po kang kulo? Ha? Balik ka rin. Sabi spaghetti mamaika. Wala na may pansit. Ang tubig ang Birthday na di mo mamaika. Pagkain yan. Naibusog pa man ko na. Ano kayo ko? Ano kayo? hindi na dua ka ba? Udah mong Hindi mo ganyan eh? Hindi dua lang. Hindi pa ito Mas na ang luto. Naibusog pa man ko na. Nagkasin na. Naibusog pa man ko. So, May ka nag-away mo sa tiin ni mamaika. Kasi nag-away mo muna. Hindi ako na be. Kare, ka na may kupunong anay. Ako hinusuha. Ha? Hindi. Bagot kayo di ay. Ako yung mantok kakuha. Kana ako yung magiging. Ano naman na? Okay ba po? Oo, sila yung humong kataon na. Dali Ha? kita. Sila yung humong kat ba? Mamaika, bibigyan ka na tiin ni Sila ba para mamaika. tayo? Kasi bibigyan ka na mamaika. Naibusog pa man ko na. Takdaran doon ka mo turo. Ano ba mandal? Ay, stock naman. May darandar. Kapag na isa bang pudi ako kong grill. May mapandal. Kuya, si nung ari, di ba sama ko? napanda yung lulo. Ang luto. Paanda rin mo. Ano yun? Sige, yan. Ipay ko yan. Mamaika. Pipilay sila. Tingnan sa sila. Ha?
Mamay ka, wala ipakasya ang mama ni paparira, napakasya nila sa paparirang bibo ba paminangon mamay ka. Lagi nila pakasya sa paparir mamay ka, bisakot mamay ka. Tawiin mo doon ang Naabli mo din eh. Ha? Pagkain kang ganyan. Ha? Roy, pakasya ang mama ni paparir, Roy. Ha? Pakasya ang mama ni paparir, bisakot kong Roy. Saya sabot tidak pakas dan papare yang malipay ko na yung hindi na pakas sisay. Hindi ko lagi. Aso nay. Nay. Ikilig ko rumi yung maaso nay. Taba ano? Ano lang ito? Kadang isang kain guys. Kami ni Ika dan kami lunaw kami matibalik. Mama ika. Lahat ng mama ika. Dapat tidak mo mama ika. Anong ba man? Kasi makugibang-ibang mama ika. Hindi bang ibaman. Mana, ibang. Si mana ngayon? Mga tawagas niyo na lang. Mama ika sa tao ko sa papa mama ika. Asa? Video Kaya yung pastola, kanang ako si Ibo, hindi ko lagi mo digitan. Ha?